idol. Harvest na po ko sa kalabasa kay guwang na. Sakto na ini harbison. Tari na mga idol, harvest na. Yara mga idol, oh. Basa. Apa? Ay. Daghan mga kalabasa mga idol. Ato. Bisa pa ta kay baligja ba palit og masud-an. Di ada rin. Unahan. Oh mga idol, lokdo tagkabasa kay wata kapasar. May lokdohon basta di kapasar is ko ilakan eh. Lokdohon ng kalabasa. Anak na kay habis ba. Ari ta mga idol. Ari kini duwang rin mga idol oh. Mga idol oh. Apa, mangita ko na rin mga idol. Di ara mga idol. Kalabasa. Ari. Oh, apa di sini buang boleh. Kok ana rin pa na yellow naman eh. Pwede naman ano. Ari mga idol. Kani mga idol, ngani na klase nga kuan kalabasa. Suprema ni siya nga klase. Ja, mo ngani na porma. Guwang na siya mga idol. Pwede na siya ibaligya. Apa unahan mga idol, tan-aw ta rin ni mga guwang. Ulang kuwang pa. Ba. Kali mga idol. Kalabasa. Tara. Ang kalabasa mga idol, tulor na siya kabuan mga idol. Pag abtag tulo kabuan, magsige na kang harvest. Ang kalabasa. Madyo na yung tanom mga idol kay nagyot na yung harvest. Kalabasa pa mo. Adara. Ano na rin mga idol. Pa. Di apoy dako. Ano pa, pwede naman na. Pwede naman to. Sa mga idol oh. Kalabasa. Asa tang tapokon. Para bantahan ba. Para mga idol oh. Kalabasa. Pampalinaw ng mata, pangtinaw sa mata mga idol. Tara. Basa. Arbison, ito pa isa nabili nito. Ato. Ano nga di ay. Ito ko si babaw mga idol. May naghanap to. Kanang uban. Sunod, kanang uban. Adi ah. Mga idol oh. Ano na, kaya piton na. Arte pa ba mga idol, kaya nagkakuwang ka rin mga idol. Yara mga idol oh, bugat oh. Parang bugat oh. Kalabasa. Kalabasa. Apa? Lanjut. Pas ibabaw.
kalabasa. Tara mga idol, muna yung kalabasa mga idol oh. Ako ba, dagan pang-harvest na to, pan-harvest kay. Di pa kajuguang. Kani muna na yung harvest. Mga gatos kilos na rin kapin. Nga ni kadaghan na. Okay. Hangat. Oh, mga idol. Muli na ko idol. Ano yung isudag sako kay Kuan. Init na kadyo. Anja, atong wa makasubscribe, subscribe na sa YouTube channel. See you next video. Bye bye.